Nasikop ning amahan nga nag-viral tungod sa pagpanagmal sa iyang 2 anyos nga anak, gibuhian sa kapulisan sa Barangay Labangon. Atong i-check ni Brigadang Alan Tangkawan, i-brigada mo! Brigada! Live report! Miani og nagkadayang reaksyon ang viral video sa usa ka lalaki nga ginagmalan ang batang 2 anyos nga iyang anak. Dinhi atong higayuna makita nga ang bata naghigda lang sa katre sud sa usa ka balay. Tungod sa daling pagkatap sa maong video, dali usab gisuta ang Pinoyanan sa maong lalaki sa mga barangay tanod sa Barangay Buhisan, dakbayan sa Sugbo, adlawng Miyerkules, Mayo 29, tuig 2024. Ang lalaki nga naa sa video nga gani gusto pa kining isulod sa balde ang maong bata ug dayon na napat sa bata nga mao hinungdan nga grabing pingit sa kasakit sa bata. Siya day si Erwin Navarro, hingkod ang pangidaron, nagpuyo sa Barangay Buhisan, dakbayan sa Sugbo. Ang gipusasan sa mga miresponding barangay tanod sa Barangay Buhisan ug gihatod sa presinto sa kapulisan sa Labangon. Nasuta sa kapulisan ang pagdagmal ni Navarro sa batang 2 anyos. Nahitabo di ay niadtong nakalabayng 2 ka buwan ning tuiga. Tungod kay dugay na ang hitabo, gihatagan una og katungod ang suspetsado nga makapauli sa ilang Pinoyanan. Umandunay inisyal nakuha nga data sa insidente ang WCPD sa Labangon Police. Bisan kun wala matanggong sa prisuhan si Navarro, apan duna gihapon kini atubangon unya nga tulobagon. Gani gikatakda karong adlaw mo patimaw ang inahan sa bata sa Labangon Police alang sa pagduso og kiha batok kang Navarro. Samtang usa sa mga barangay tanod sa Barangay Buhisan nagkanayon nga sa ilang nahibawan dili lang di ay ni baguhay ang hitabo sa pagdagmal ni Navarro sa bata. Matud pa nakahimo og grabing pagdagmal si Navarro kaniadto sa baguwang sa bata nga iyang gidagmalan nga ana sa viral video karon. Gikatakda karong adlaw usab mo isyu ang Barangay Buhisan og BPO kun Barangay Protection Order kang Navarro og sa bata. Posible so sa 15 kadlaw di makapaduol si Navarro sa iyang gidagmalan nga bata. Kun gani iyang supakon, hayan mapunta gyud siya sa bilangguan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Larga! Brigada! Bebe, ato ning klarohon, Brigadang Robe. Makagool kini Sparks pamilya. Kani grabe magtruma mang ang pamilya ni Brigadang Ro. Dili ra day ang kanang manghud no. Ang nahitabo karon sa mga kamagwangan. Karon mga kabrigada, Brigadang Roro, ato man tong gi-play ba? O kani nanaghan ang mga viewers ay. Kani maritis gid kani mga dagko. O kana Brigadang Steve. Atong ipag-play ang aktual nga video mga kabrigada nga atong butangag audio. Paminawa na ninyo kung unsa ni kasalbahis kaway puangod ning tawhana mga kabrigada. Tarong baday ka, amahan ka 2 anyos? 2 anyos kung imo ng anak ko na ako na. Naingon pa ba yun sa nga iyang isod sa drum? Oh, karon makakul man ning balita kinabuhian man Ato di man sagyud kapugos kung mao nay balaod Brigadang Roro. Pero at least na sila BPO, Barangay Protection Order. Ang kaning PO Protection Order mga kabrigada, mao gini siya mo secure nga di ko ni siya kadoon. Sulod 15 ka adlaw pero hinauto ta ang kaning inahan iya gining abtik ang iyahang pagresponde ani dito sa kapulisan. Mupatimaw gyud sa Brigadang Roro kay idusog gining maong kaso. Lisod mapasakaan jud og kaso. Lisod permanente ning tawhana. Tinuod. Paita intaw na ni Brigadang Ro. Sige, Brigadang Steve, i-brigada mo. I-play na mo ang video, Brigadang Steve. Oh, tanawa na niyo mga kabrigada. Oh. Sus! Pati mo anak. Ha? Gusto ka? Oh, tanawa. Isod niya sa baril. Ha? O sa iyang gisulti na, ang bata isod niya sa baril, iya pang saiwar ang kanang video. Oh, tanawa, be. Isuon na sa iyang asawa ang nag-video, anak. Oh, pirti nang hilak sa bata. Oh, sus! Sus! Mauna. Kaway looy gud aning tawana. Kaway po angod. Kaway po angod pagkasalbahis ani Brigadang Roro. Tarong ba na pirting pitia? Bukod pasabot. Grabe ang impact aning tawhana sa pagkapiti, sa pagkahakwag aning tawhana nga 2 anyos. Tingilak yun, grabe. Ikaw, bijuhin ka diyan. Luoy sa bata ay maka atol ba ngayon ana gyud. Luoy jud kayo. Luoy kay ang bata. Unya, okay na Brigadang Steve. Be, kamo be, kung inyo aning kuan matay og naani sila kaparentihan or mga igagaw laki murag hagbay rin ni nakulatahan ni tawana.
Dili man na normal sa usa ka Amahan, buluhaton ay. sa usa ka amahan Brigadang Roro. Ninood. Pagkapahapak ka ning tawanan nga tus-2 anyos perting pitiya. Pagkita ko din ng Brigadang Mikmik Bustamante ka naugon sa van sa anak kong tahanan. Pero makasapot yun siya. Tanaan ka na ganing. Sus, Oh. kung makita pa lang yun nimo nga, kalami pong laparuhon. Ay sus Brigadang Roro. Makalabad sa ulo. Makapamalikas lagi kagway oras aning tawhana. Imagine ko na normal ba din na 2 anyos nga bata imong inanaon Brigadang Roro. Wa pa man ay buot. Kaway buot pa ana. Utro po din siya. Napansin siya, Wa may po siya buot. Tanawa kong itsura, ana. Nya maingon ka Brigadang Roro. Ay sus bisa paghukman panistanan kalibutan Brigadang Roro. Dili na normal sa usa ka buluhaton sa usa ka amahan. Usa ka sus ambot eh. Di pala lagi on air kalamig yung Chill lang, chill. ay tanawa kaadik og naong ana. Kanang moment na kanag yung panahon na kanag yung orasa nga kanusan niya gihapak ng 2 anyos nga bata. Grabe siguro sipa ng tawhana. Gatapat pa dyan siya sa usa pa dyan ka bata no niya. Amo man ay giingon nga iya sad nang nadagmalan. Mao lagi Mas ni oy, grabe ano? sa niya nadagmalan sa na. Ano laging- Ngano nagpadayon pa man dyan. Ay nako kaning mga illegal nga butang. Ngano magyong musod magyud ning taon wa ng mga butanga mga kabrigada. Ay lagot na kay mga viewers Na. ingon sa art sa sus lami ako latahon na ng tawana. Yan, Relax, si Riza, relax oh. lang, relax. Puspusan daw niya, Ah. 2x2. Agoy. So porto gyud ko no. Daog yun din, kay Toporto. Anas tulo ka numero asas Agay! asas Roro natakda nag-apil. Anas Christine sa Rona nga sus kaning tawhana. Di na lang yun ta, mag-istorya. Adika ra bagdagway murag yung gitubuan og sungay mo lagi murag nayawaan Brigadang Ruba. No? Kinana man na mao na mga termino nga sus agyo ko ginay kay agyo ko bulig-bulig. Ayun, oh, bugali ako, ako, Kay basig mahinay ka tika mayawaan niya ko. Ma'am ni inani man ni. Inani man ning mga buluhaton sa usa ka adik Brigadang Roro. Dili man na normal. No, paita in town. Luuya gyud sa bata 2 anyos in Suda town. magdaghan, oy. Asa pangutok ba? Kita may parintihan ni matay. Murag di na Lahos, lang ay. yun siguro nakagawas og buhi. Ayaw na lang pag-ausan na. Dong, may Ay. gani dong kay na. Sus, ako'y naluoy nimo, may gani. Kay natimingan pa kadihag mga mas buang-buang nimo. Ala, labaw pa. Nahurot, lahos. Rihas gyud ka pa dong. Rihas ra kagunta mo, lahos sa langit. Aw, langit mo ka. Sige, padayon ta kay Padayon ako tayo. sa puton ko Sapot makaindom man niya eh. kog fast relax ani Brigadang Roro. Kailan kayo naman pas-relax ito, manginom Oh, pero tagai niya ko big. Mura kong kahilantanon nagtanaw makasapot, makasakit sa ulo. Sakit sakit sa lawas. Kalami bang ilaw gis banakon Ah, kuno. sige na, mapadayon ta. Rito sa laing balita. Sige, labang taning balita bi kay mas stress na Ala. matag apil pero Samot okay ra. nagka-stress aning balita Okay ra ron. mas stress Brigadang Roro kay na may Oo, fast oy. relax no.